Maayong gabi kanatong tanan na napunta mag-escort sa pulong sa Dios niini nga kanindot sa kagabion. Maglabaw na sa matag usa nga nagatan-aw niini. Maayong gabi kanatong tanan. Maghatag kita og kahayag para sa kadaghanan sa nagapaminaw niini nga mga pulong nga magahatag kaninyo og kagawasan diya sa kamatuoran. Maayong gabi kanatong tanan. Labaw na sa dili pa ta mag-escort diya sa pulong sa Dios. Mangumusta una kita sa atong mga kaisunan sa All United Pentecostal Church ug labaw na sa Bato United Pentecostal Church, Bato Matutungan Luwago Church. Maayong gabi kanatong tanan. Labaw na sa atong pinilangga na pastor na si Reverend Larry Bartolome ug sa tibok niyang pamilya. Ug labaw na sa Solidad family, Alqueris family, Bragat family, Putut family, Quistas family, Castus family, Corpus family, Dumayhag family, Rebusto family, Entip family, ug sa Mandawi family, ug sa tanan nga mga kaisunan. Maayong gabi kanatong tanan. Ug labaw na sa naga-tan-aw niini nga mga atong mga viewers, naga-tan-aw sa niini nga pabluhaton para magatabang kita diya sa pag-uswag sa hunahuna sa kadaghanan kay mao kini ang gusto sa Dios nga igawali ang iyang balaang pulong sa kadaghanan. Mao kini nga ang gisugo sa Dios ang inato nga pagatumanon kay mao kini ang gusto niya nga daghan ang maluwas, daghan ang makakita og kahayag, daghan ang makakita diya sa kahayag diya sa kamatuoran nga maghatag sa matag usa og kagawasan. Labaw na sa ato ang number one nga nagasubaybay ang ato ang pinalangga na pastor na si Reverend Larry Bartolome o si iyang pinalangga na si pinalangga nga anak na si Lovelyn Bartolome, si Brad Raul Putut, si Dave Solidad, si Gigi Solidad, Judy Alqueris Solidad, Rosemary Solidad, Marina Solidad, Christy Solidad, Roslily Solidad, Eduardo Solidad, BG Rev Mandawi, Junal Jojo Mandawi, Krisha Amor Velasquez Solidad, Pat Mandawi, Merafi Mandawi Pulinar, si Maria F. Garnaldo Mandawi, Charlie Loyola Desierto, Catherine Desierto Loyola, Lorena Lim, Yolanda Lugod, Gina F. Lugod, Rosit Felicilda Mandawi, Chris Atarashi, Hana Cobillas Kidato, Bibi Loves Castos Rialo, Jus Castos, Juim Katakutan, Tito Quistas, Melvin Pasagdan Miano, Rodelito Daligdig, Rodel Hermo, Mary Day, Nikki Smith, Makaya Prijan, Carmelo Bayanon Antonio, Marilyn Gensio Buna, Romeo Ramada Jr., Marilo Diaya, Daisky Christy Barota, Ronjol Ihim, Hector Bakaling Jr., Catherine Iggy Susminya, Daog LG, Ariel Lapi, Marcel Flores, Pangga Barakil, Charlene Kamingawan Barakil, Jovelyn Patlunag Suaso, Richard Humawan Fernandez, Arceli Okay Lahoy Arcelia, Christine Bragat, Manlin Maki, Maiko Soplenti, Marisa Suarez, Yashida Kawamura, Maureen Using, Christy L. Pakuman, Charles Surillas Zamuranos, Mark Jim Torres, Felkini Talingting Espino, Janre Piscante, Lane Quimi Dumayag,
Bilin Madhos, Florjun Carriedo, Samantha Hilwa, Lia Minsira, Dod Mantalaba, Alma Brasis Painanti, Cres Villahermosa, Marichu Castos Madrillo, Aster Using Luzano, Ria Camasura, Diana Jean Argoncillo Elviña, Nancy Cordua, Ana Caballero, Aileen Gumubaw, Allen Talingting Mahilom. Daghang salamat kaninyong tanan sa pagtanaw sa live. Ang Dios magabless kanatong tanan. Ang Dios magahatag kanato sa atong mga ginapangayo. Ang Dios magauban hangtod sa kahangturan. Amen. Ang ato nga pag-isgutan karon nga diha sa usa ka Dios nga angay nato nga masabtan. Mao kana nga ang gusto sa Dios nga atong masabtan ang iya nga pulong para des kamaturan magahatag sa matag usa kanato og kagawasan. Mga nadiya sa John 8:32. Ang kamaturan maghatag kaninyo kagawasan. Diri sa atua nga pagaisgot ang tema nag-asoy ang tema diri wala na ilain nga Dios ug wala siya'y kauban. Wala na ilain nga Dios ug wala siya'y kauban. Mao na nga ato ang atong sabton pagayo ang iyang pulong nga atong madungog karon diri sa Isaiah chapter 44 verse 8 to 24 atong pagbasahon. Diri sa verse 8. Ayaw kamo kahadlok o kalisang. Dili ba nga gipadayag ko naman kaninyo kaniadto pa ang akong katuyuan ug kamo mismo ang akong mga saksi. May lain pa bang Dios gawas kanako? Wala gayud, wala na ako'y nahibaluan pang salipganan. Sa verse 24 atong pagbasahon, mao kini ang giingon sa Ginoo nga inyong manuluwas nga nagbuhat kaninyo. Ako ang Ginoo nga naghimo sa tanang butang. Ako lang gayud ang nagbukhad sa kalangitan o nagmugna sa kalibutan. Di ba? Ang Dios tagasulti diri nga siya lang ang nagabukhad sa kalangitan o nagmugna sa kalibutan. Nindot kayo nga wala nay nagaingon diri nga walay lain o wala siya'y kauban. Dayag ang pulong nga atong madungog karon nga tinuod ang atong nabasa diya sa pulong sa Dios. Ato kining pagbasahon nga nagingon sa verse 24 dito sa verse 8. Dito sa verse 8 ayaw kamo kahadlok kalisang. Nagaingon ang Dios nga dili kita angay nga mahadlok o malisang sa mga unsa man ato mga ma-experience din ining kalibutan. Dili kita angay nga mahadlok o malisang sa tanan mga unsa man ang mga moabot sa ato ang mga kinabuhi. Dili ba ang kaparayag ko naman kaninyo kaniadto nga ang katuyuan. Ang Dios may katuyuan sa matag usa dinhi kanato sa atong matag usa nga kinabuhi. Dili kita angay mahadlok kay naa siya magauban kanato. Dili kita angay malisang
unsa man atong mga ma-experience dinhining kalibutan nga atong ibutang sa atong kinabuhi, nga atong ibutang di sa atong kasing-kasing ang ang Dios magahatag kanato, ang Dios magahatag kanato proteksyon sa atong matagusa nga kinabuhi, nga dili kita angay mahadlok, dili kita angay malisang kung unsa man ang mga problema, unsa man ang atong mga problema nga magian dinhi ning kalibutan. Atong ibutang sa atong hunahuna ug kasing-kasing ang Dios na magabantay kanato sa matagusa nga mga kinabuhi, nga wala nailain nga Dios. Nagaingon diya sa pulong sa Dios nga wala nailain nga Dios, gawas lang kaniya. Unsa wala gayod, ug wala na gayoy nabaluan nga salipdanan. Mao na sa verse 24 atong pagkabasahon, nagaingon diri nga ang atong Ginoo nga inyong manluluwas nga naghimo sa tanang butang. Ang ato ang Ginoo nga Ginoong Dios nga atong Ginoo nga manluluwas nga nagbuhat kaninyo. Nagdayag kayo sa iha nga pulong karon nga walay lain ug wala siya kauban. Dayag kayo sa karon sa ato na kuan ang pulong